Hi mga katek-tek, i-prank na ako sa lula mo suka og dugo. So ang buhaton na mo ni Wapo kay magkuha siya og ketchup dere. Tapos nulita niya ikumkum niya tapos kung tayo magpahilot ka kalulawa ka nga ino ni malain mong paminaw niya. Pag mahilot na siya sa imo, tik-atik kag action ng suka ug dugo. Tanaw na to kung si reaction ni Lola. La, ito ang paminaw la. Ang Kaya yung puntiyan. una kay kada gabi magkuan man hubog man na electric pan buso-buso panuhot na kung sa insod dati silahom Ay, lutas ako labi. na tanaw kong TV kay Gwapo Salida patay na La, ginagudla. yara La, oh ina ba? unya na nagilog ka Kasi Wapo nagsuka Diyan na. Lola oh. batay ka Nagsuka Uy. dugo. Oh, gisunggo na na siya la, saan na nila? birahaan ko ang ulo birahan iyan ko ang kanang buhok isang birahan ba Ano ba nagsuka gid la oh. na agoy sao naman na Saan may haplas? aplas si mauna kay la electric pan pa Nagagad kay dugo la. na sao na na bakit wa ka magbuslot na iyang simot tugnaw naman ganit ng iyang kutok-kutok kay muna kay magkaani ko anman wa ko hintingog pa na siya Wap. Nagtingog la. Unsay wa magtingog paaka nagtingting ana di ba bisakit ha wa na Saan na nila? kuan mo dito pedikap dalon dito sa kuan i-chance man po sa kuan saning gawa ang Sa prank! sa man diyan nagipagpumo anang Prank na to lang. Dawak. Sa dasman sa ba? dito idamuri dito sa planggana Nga lang, sa may kastorya lang. istorya nga buang-buang man nakulbaan am lamang ta Mabede kay buhaton gyapon. Maratol ka. maraton lang gani tayo dyan magkuha ko ang kuha og pedikab mag-adto po dito basin og naana po'y unsa pa nang moingon nga subtisan bitaw kanang maingon negative positive ibo na gong nang kuan kagulkol man pagkapi kanune Prank! Abi nang pusagdan ako ng wala palangga. Hindi ko naman. kinsa di makuyawan ato di amay apple nga mura magdugo di gikan sa ilong Ay, dali ko mo. Prank. La. Laburan mo kagarista la, oy. ha Buran na kagarista. arista ar Ar, tis tis, ta ta, artista arista. artis Artista. artista Artista. no Lansang gibati kanila pag suka ni Wapo tugo. kulbaan oy kinsa di magkulbaan kay ang ako pasangilan ka na mang mag buso-buso ng electric pan maghubo pa
Ato pong himbangon man siya. Kaingon kong gidama na. Tungkol isang gabi ito ako. Isang gabi. Paso-paso. Kung naunsa ka. Ubitaw. Wala, sakit ma ako tiyan la. Kay, sakita dyan akong tiyan. Kung mauna, kay maghubo man, panuhok ta na. Maplasi ko la. Gihaplasan po na ko itong haplas nga gas. Wala, naulian naman sad. Yan din. Wala man italab atong prank walk. Pero nag-all man si Lola na. Na, maglay na ko tag live la. Ha? Maglay na ko tag live. Dugay ko. Yan na ko yung tulog kapaitan. Na, Agaan. dito. Tilapia. Namatay man pagkagabi kay butang ako tubig sa pitcher, butangan ako kanon. Matay. La, nagawin na po silang papag mama. Kay Ay, kuan. Ay, di man ko pakaon nila no na. Matulog pa ko na. Kumang ni anak ni mama. Ang sanina na nagisi. kinsang sanina gibira. Ni mama. Kang kinsang sanina. Ni mama good. Kinsay nagbira. Si papa. Oh. Ni anak niya. Ah. Anak na. Na unsa may imong tingog dayon pag away nila unsa may imong gisulti? Nagano. Pa, dali na pa. Tama na pa. Giingon ka? Oh, Ah, nya intuo imo papa. ulo. Unsa man siya? Nya. Kato na pag nag-away sila. Tulog na ko. Hmm. Naimata naman ko. Naniana sa magpunta. Na pagkuman kay kuan man. Na nilabay na nasamad man siya dere. Kay Nasamad na ako ni Karambas. Ni anak nina. ikaw nagkambras? Oh, ni anak nako. Ni anak nako. Na duha. Do. Diba? Na. Ay. Ngayon ako. Pag kuwan ni Papa. Pag kuwan. Pag anak ni Papa dere katong kuwan God. Anak ni Papa. Unsa gi ana ikaw? Dili. Si Papa ba? Hmm. Kay ni anak man ni Papa. Ya. Ya nasama iyang dere sa pala. Ano pala? Oh. Nya, Karambas man ako ba? kambras ko nimo. Oo na. Pag uli ni Papa, naana siya. Gambalan man mo akong dati naana siya. Gilak ya. Ha? Gilak yung papa. Wala. Natulog. Tulog noon. Hmm. Hmm. Ya. Nagsuka biya si Papa dito ilati Barbie. Unsay gisuka? Nisuka si Papa. Obog di ay. Oo, hubog. Na, dahil ko niya kandari. Ay maron. Nasi pitaka. Naduha na ako kandari. Gana. Manggani mo manggani mo makari gapon kay way plate. Nga naa magkatag 200. Gani. Kaya ako naman to, nag-ana si Papa. I love you. Wala siya. Unsa may tingog po nimo? Naghiga naman ko niya. Nakikinsa na ko niya. Isa nimo? Oo niya. Bags. Ni ana ni mamang ni tiil ang mama. Ni ana niya ang likod. Nagsuka man siya. Suka. Si ana ni Ate Barbie. Ganaan. Oo, ni Suka. So, nena, tumba sa kanila. Yung sa may natumba. Sa ibo. Ya ito nimo. Ulo. Nang kadugo. Ha? Ang sawad. Ni ana ra niya. Ah,
ana na. Kay nahadlok man ko ba? Ngapi maman me. Ngapi. Nangapi pa mo? Oh, Nakabati mong naahin paka. dili na nahabong sa kanalwa. Ah, Na ana. Nahadlok pang bato. Wala magnitibo. Na nami motor kato nagsakay. naapod. Na wala na tumbang duha. Nya, Nagsakay ra. mga katiktik, ora to among vlog, ginaot nga malingaw mo. Bye-bye. Bye-bye. Grabe din sila. Asa ba, bye-bye. Bye.